Siya'y kinaraan sa una panahon. Ang upak sa saging buhatong sudlanan sa tiyo kanang manikop mi ba. Ani siya nya bugkuson ang lawas aron nga masudlan di anang bangag. Kay gunita ato sulag tiyo ha? Sige. Anak lang. Sige, mamiyo ko ha. Ato na sulag tiyo. Guniti ha. Ikay ti gunit. Yan na. Ato ni ukbon. Takos bato. Kalipiyo. Ay. Kalipiyo. Dira gyud. Wow. Kuha na tagpiyo dong. Oh, piyo. Ha, piyo. Uy, sud. Oh, asa isod? Isod ha? Pag! Lala! Unsa ni? Sud. Pag. Isod na to ha? Ato isod. Di isod na to. Kaya Sud. di, ato isod. Kaya di man yung madagan. Di, isod ha? Ano, isod na no. Atong tabunan ha. Ano susod no? Di, ikay bit-bit. Uy. Yan sad. Mama. Mga piyo. Ano siya piyo? Pag yun. Piyo. Sud, ma. Isod. Sige, ato isod, bi. Wow. Isod yan, piyo. Hinahinayon lang. Tara. Tara. Uy. Tara. Ipajudong. Agay na maak. Baka ito yung ari-ari. Sud. Wow. Piyo. Samad. Uy. Ha? Ang dagan. Dagan na piyo. Yay. Tara. Ayay. Ayay. Nahabilin. Namaak. Oh. Ipaak akong kamot. Wow. Kuha kitag piyo no. Susud. Susudlanan. Haak din na sila. Yun. Dakuha sa piyo. Sud, di. Sud ta ni. Sud na to diha sudlanan ha. Bipita. Na. Bi. At isud ha. Sud ta na diha. Sud si laom. No? Sud si laom piyo. Oh, daghan na. Daghan na no. Nanikop man mi ingon ani din sa bukid kong manikop. Dodong. Mga piyo. Kadagko. Ngalita sa bukid dali ra kay tang kuha og mga sudanon ay nga piyo. Kung mukaon lang mo ani guys. Si mga piyo.